Karon nga panahon ako nagproblema kaayo. Ilan na jud ka bulan ako wala gyapon trabaho. Tungod sa COVID-19 permi na lang kami quarantine. Wala na gani mi bugas bisan gani asin ug bitsin. Dito sa barangay dako gayud akong pagmahay. Nangayo kog ayuda ang kapitan naglikay-likay. Sa ilang istorya wala gayud ako malipay. Nanawag inuog pulis kay nangita daw ko og away. Merry Christmas na lang sa mga tao nga adunahan, sa mga silingan kong dagkog agtang, bisan piso dili magpautang. Kami karon nag-antos, buntag hapon permi na lang munggos. Wa na'y ngipon puros na lang lagos, og Merry Christmas na lang. Merry Christmas na lang sa mga silingan kong tismusa. Walay lain mabuhat kundi magyaw-yaw sa kalsada. Maghisgot sa utang nga wala daw namo nabayran. Tabi-tabi sa silingan, paso-paso sa kadalanan. Merry Christmas na lang sa mga tao nga adunahan, sa mga silingan kong dagkog agtang, bisan piso dili magpautang. Kami karon nag-antos, buntag hapon permi na lang munggos. Walay ngipon puros na lang lagos, og Merry Christmas